Vibes, it's me, Camila, and this day is a special day kay mag-shoot mi sa music video, upcoming music video, mag-upload soon. Yeah, among kakolab ko sa Range, mga Lodi Cake sa Cebu. So, yeah, stay tuned guys. Bye! Nasaguntang natulog ang bata. Wala siya madukay na ara siya sa balay. Wanaligo ay nanimaho ng patay. Hi guys! Hi guys! Nanami karon sa... Para sila, pakita sila. Alright! Mga Lodi Cakes na sa Cebu. Run! Lucky! Baba, yung sip! Hi guys! Bye sa daw vlog! Yeah, uningog! Yes, kadong na sila sakay. Manakay na may larga na yan. Magunsa na tipo. Magsikira o phone, maulahi sa paligid ko. Puring nakaayo, padong na mo kaupog mo. Amot lang gidaningan nung wagid ko kabalo. Sir, yung mga ni sir. Yung mga sa outbound guys. Outfit. Ready? Outfit. Arabot. Ano lagi sa labyot? Adi ko. Ash, lingi ko dari Ash. Guys, so ni-stop tayo may hunong may kay gahot mi nila Range og ni Direct Russell. So bye. Guys, we are going to buy banana. Duro ulo-ulo. No, anjid guys, dali guys. Ya, pila ya. Agay. Saging. Tag 15, tag 5, tag 10. Ano lang tag G's. So guys, mato na sa busay. Kainan na sila direct. Yes po. Nana sa Range sila direct. Yes po. Oh, siguro. She my baby. She go, the real ice. Oh, she drive me crazy. That's my baby. She got me saying like, she got me saying like. Okay, hi guys! So, na namin dali sa... Ano ni? Ayala Heights man daw sa busay. See you. Nganto ta nila. Ang ikog ang kunin uwam. Tara! Let's go! Bitaw, video. Wala pa man gasugod. Range on the house. Hello guys, so nanami karon diri sa first location. So nana po dira sila. Tara, si Prince Bean, si Kyle, si Range, si Direk, si Rudy, si Sher. Yeah, kasi nana diri. Kaluoy sa bata gibiya. Trix, wala na pagwapa, mong kinagwapahan ng ako among mother, manager. Para makoyab ko na siya. Ang lighting diri kay hayag and then nice. Guys, sinasabi ko sa inyo guys, nice kay ang view diri. Cute. Hello. Hi guys. Nami ron sa
secret, may di pala nun. Naamir, basta eh. Muna to. Kailang na sila dito ay. Di ko kita, basta basta ko pa kong agpang. Hello, so karon start na ang Liza Zaverano. Sigera, goro! Yeah. Na ang kuandri? Manager. Manager? Nya na ang gibili ni. Kasi gibili ni mo. Gibili ni Ashley. Shout out Ashley. Shout out Escobar. Kaya ba maasa ni guys? Asa man. Ingon sila manipis. Pero mo naman na ma. Ambot ni mo din. 2,000 years later. Oh, joke! Gaan lagi ko ma. Manipis. Mamaga. Matiyag joke ka rin niya guys. Kaya di na namang biga. Di na namang biga mo yung kato. Kamila, ikato ka. Di mo klaro nga na sila eh. Oh. Agis dalay tagi ari man yung lighting. Para di ay. Gibilin sa inahan kanunay. Sigado na sa Pinay. Sobrang fun. Nay kabaw. Ayun, Uyuan nila oy. Uyuan nila oy. Mas layo. Unsa? Unsa ikabanat nimo? Unsa? Wala. Sayo daw siya, ge. Eh! Hindi ako ba? Okay. Oh, gusto mo? Pinay! Sobrang fun! Run! In the... Oh, go South Vibes! South Vibes, Eagles! Atange. Oh, producer, director, videographer. Lalaoy. Katalented, oy. Para dahil kinakusgan sa tanan. Si manager. Eh! Hi guys, welcome to the vlog. Nagkaan sila dito. Nagkuan ni Dere. Ambot lang, ano ni. So, padang namin second location. Second location. Hello. Hi guys. Ako yun naman doon. New York. Kuan, mga unami. Taon mi sa aso ni pungko daw. Oh, pungko-pungko. Na sila dito ay. Ikaw man, na pa may location ko. Mga unsami guys. Bye. Bye-bye. Eating is life.
Namin sa pagpapapag sa Princess. Salamat, Direk. Salamat, Princess. Ngakunta. Ngakunta. That's my lady.